Char, di makabha ng agtang ni mong abinga ka. Basi na maigo. Dito ka mga bataa ka. Ay, Sakit ka ba? Ay, sigluwag. Taan ning kabong nagatak-atak diri magsige og samok-samok. Kung diri itong wagis abing no. Kabalos na kita Basta led, pag ingon akong pika, pika! Pika yun. Ika naglamok. Pika, Ay, Ayaw pag tinanga. Piki tos na kay jikoy. bala wala. Na! Aw, Tay bitaw. impas gid mo. Basta gusto ginako maulo gid si abing maulo targita gyud agtang. Ang agtang niya to dire ito sinaw. Sinaw kay to. Kinagtanon kinatiguangan na. Asa mangita nga kita mangtabangan si Jikoy Stundula. Nagtuo ko sa nahadlok ta niya ba? Nagtuo ko rugwa tay pusil. Dala. Karon, Oo, siguro ako'y pintek. karon pag moagi ron si abing dire, Piki na yun. pikhan ko to agtang niyang gasinaw. Tibat yung halwan ay. Hala, naa lagi na sila damulag diya. Kinsa kay giatangan na na no? Uta jud ko ba murag gitripan na po nila si Abing ba? Si Abing giatangan na na nila. Tukaan na lang pudaan bi. Bi Abing, Abing, Sus, pastila ni mo, oy. Nana po ka, sinamok na po ka. pagkawa ko'y nakuwang kuan alwan ni tuwa ba pero nakita na ko sila dumulag. Namulag. Oh, giatang-atangan guro ka ato. Mo atangan man ko nila. Na, malay na po. Si Kabalo bitaw kasi sila nga pag mag-trip-trip na sila, ikaw ra gyud ilang tumong. So katangatangan ko nila, impas kita sa kong dakong pintek yun. Tabangi sa kong kwag halwan dito bi. Sa ilong da, takar kita kong dakong halwan rin nila, mong binuhi kani. Pero di ka motabang sa kwa ay nila gawas-gawas diri ha, kay sila damulag atang gyud to si mo nagdala og katong mga sumpak ka kapertang sakita kay to. Nganong kaingon man ka nga ako'y ilang tuyo yun. Perti po kay report-report sa kuha, no? Mahadlok pa po kuha ng report nimo. Aw ikaw gitug-anan na lang tikadaan. Kay lisod kayo og sila makatripan si mo bunog na pug ka. Tilan ba? Kulba-kulbaan na po ka ng istorya nimo ba? Balik ka dito kaw. Panii daw dito, og ako po ilang tuyo. Sur juga damulag nga moagi to sa abing dire. Udto na oh, init na kayo. Duda na pod gani ko no, murag di moagi diri. Pero nana ko niyang hunaan lid para mao ni siya. Lot. Adtuan si abing sungugalot dad adriya. Unsa may ingon ako, Dams? Na lang sa lot nga NPE siya. Unsa man ang ipiilid? NPE ba naong puro agtang lakaw na. Sunguga gid na. Sunguga ka ng- agi diri. Pasunda sa imuha jud. Lid, pag makita ko si abing nga nana diri, bira-birahi gyud. Bakbak na gyud. Ay gyud pakitahi kaluoy. Ay, sus. Matay murag manggar man siguro ilang tuyo diri kay si kulot ra may gipalakaw. Dili siguro si Abing ilang tiradahan oy. Tiwas na lang kung pangitag halwan rin, gutom na kayo. Labing! Bang, bang, bang! Bang, bang! Kinsa may ani-ani makadre sa buksamok ra makadre. Ikaw ba? Ikaw mo tagamog di mapintikan ka ba? Hilak-hilak ba ya kadayon? Isa rin sa liga nimo ron. Ay natang ko labing, wala kong hadlok ka nang ipangsulti nimo. Ngano man di ay? Wala lang, wa jud ko hadlok si mga kulabing, biskan pag MPA ka. Stoy, ba nimo ha? Unsa man nang NPA ang giingon nimo? Ay gara-gara di ha kay tarong ko pagkatao di ko na apil-apil ng NPA. MPA majud ka. Naong puro agtang. Ay ito ha, imo jud kong panaguton. MPA, naong puro agtang. Kulabing MPA. Sige ba Naong puro agtang. Dagan jud lot kay maabsan ta karon. Dams, tabang dams, tabang dams. Karon ka abinga ka. Uy, pastilan gipanaan na dai ko ninyo ha. Karon ka abinga ka. Tungkol may nagdumot nimo ba? Ayo dams. Eh! Ako'y una dams. Okay. Uy, sa itong butoron. Dams, ako wait. Wala, uno na. Tara, tara, tara. Una. Hala, si Abing natumba na. Agay! Ah, sakit na Uy, Bing, noon sa mga Bing. Hala, tunod yung kabukbunog oh. Yun asa man day kagikan day di pagiglan ta ka mapanidi sila kung sila ang plano. Panidingan ni tiwas mo. Panguha dito ka ng kwan, oy, halwan. Pastilan ka bata ka sakita sa kong naong ay hawa ako diri hawa diri hawa diri. Na, noon sa mga taong ka nga, imong sugo sa kwa, paniid ra, wa po ka niyong nga balikon ka.